Ni ari na diri kay nindot spot. Bingaw kay ba? Oh, perting mingaw gani diri. Daghan sa mga agi diri. Oh, Agan ko diskwenta lang. Kana ani mga na atong target ron Dito lang. Atong Ah, tulisan. ganda po kwarta mga buwan. Report po ako. May ada pagkaon nga. matagi ra diya. Uy! Gusto mo? Snake! Ari mo kwarta mo. Ari ba? Ari na yun. Ah, kanang cellphone mo. Ari na. Ari na. Ari na. Kana lang. Alam mo sa iyo ano pati us. Gaya. Ba't sila daw? Gusto mo nagkikuptan mo dahi? Gusto na? Ampi na! Ampi na! Bakaw mo na yung... Gusto bakaw nun. Ano may ilok mo ka? Ampi na! Dali! Ang pangalan! Dito na! Pati! Pweste! Sige to kaki. A few moments later. Oh, sige. Kana? Lah! Gi! Unsa may imong away? Tulis nila. Unsa? Di mo na kimutulis! Sorry. Kasi ito tulison! Buang. Malulis mo bay. Malulis mo inana inyong naong. Ano dahi? Ano si problema sa mga ha? Unsa? Unsa? Ay di bay ba? Laino sa inyong naong na ako mo sabot ba? Manulis mo ba way tap inyong naong? Oh, masakpan mo na. Oo, bayda. Sakto sa diyang giingon bayda. Ako gani, mo na kung giingon gani ninyo. Oh, sana. Ikaw Ah, Yata na mo ha! HB man kay mo eh. Ay vlog mo. Natagay ko ninyo para sabot sa inyong naong. Ano nga na mo ha? Ako gani. Kuya uwan sa tanim mo. Pero na kuya oh, tagsama na. Ano sa mo ni? Hindi mo magsuwan. Gamito na itap-tap sa naong. Sao na din? Nga mo sa ninyong iilo. Itap-tap na. Salamat. Yan. Wala problema na basta kamo. Oh, sige itap-tap na. Tabunin yung naong bing. Ilara tanaw na na eh. Tapin na na. Yan sabi. Gunit sana. Ay pagdagan ha? Ang dilagi Ano kong motor, dagan. bupurong na mo. Mo gani. Di kong dagan gani. Sige lisod. Ako daan na be. Bisa maglisod ka. Lisod na kay kagpurma oh. Karungan na imong naong. Sa problema sa mong naong. Wala. Kung ka na, okay na na. Ambe! Ambe, Oo, sorry. balik. Oh, isa mo ko ninyo. Cellphone na, bati lagi kayo. Nangabungak na ganyan. Dagang kayo. Laway-laway si Spider. Wala na! Masa ka na kayo! Ini araw na eh. Jating kayo. Bati Ang na daan na yung mga dagana si mo. Eh, asa nga mabukula yung cellphone eh. Para duwa ko na email. Payata, gahi ajuk ko, ay! Ay, ano na. Gusto na ganyan mo tanay. Ang! Ako si Kakashi! Ano kasi, di kayo kagudyan sa ka. Ako si Naruto. Murot to, di ka. Ano to, ka na yan? Ako na impor. Oh, may klaro. Pagsabot sa mo duha eh. Pinsa mo eh. Di, ay, sige, nagyan. Ambe! Ambe na yan! Dali! Asa na iba? Pag gamay ang yun iba. Oh, saan? Unsa? Polisin ko na yun. Sugupat yun. Oh, kapat yun. Bakit yung gana mo? Ilang Kalute, lamay ka naman sapa. Butangan naman si Mintoy Sa Hotel. paunahan na. Luya na ko ano. Ay, sige, Eh, ano na sige ko. Baka ko na tiil mo lang. Ayun, ano, sakit ka na, dako ka na mo, shotgun na ba na? Oo, gali. Diya sa lima, maldito sa kay kapag Hadlok kaya ka. Di ka mahadlok. Ayun, ano, ay, nalang ko gamay hangin. Oh, sige, sa gagangyo kayo sa mga gamay rap. Lakas na nga. Tuwa sa ninyo na eh. Gamay rin kayo hangin ka na, Hey, unsa rin? Unsa, dali. pwede ko patudlo ninyo motor na eh. Oh, May kipahasol-hasol ni mong animala ka. Di na ba? Unsa magiging ka? Ayun, ano, may mo ka, dako ah. Yata ni mo ay. Nang gusto lang ako na iba, kanang makatunog motor ba kay sukit sa kumbaga bata na eh. Wajud ko drive og motor. Pobre ko kay misa mong agod. iya de bata. Ano mo luoy ka? Ano man siya magbuot? Ano ay ka? Luoy kayo. Magbuot man kog ka. Nga ano ba? Ikaw sa kumbaga bata, di pa di ko ka maumot mo. Pagbuot ka sa kay sakay. Oh, gusto. Bay. Ay, sa kadiyot na iba, manas ako. Kasi paano, ako ninyo patyo na iba. Gusto lang ko makatunog motor ba? Kay mano lang, Iya de bata. mano lang, magatong-katong kumutor yung may ba? Luoy kayo. Iya de ning bata ay. Kahilap. Ako. Tuloy.
sige, sige. Maluwan rin mo naman. Yawi. Ano dito? Kaya kauna dong. Sakay ko na ni. Sakay dong. Dali. Dali, dali. Ana, Kami na og tarong. anaon. Oh. Salamat yun eh. Kaila ko ka. May pusilog. Oh, iyon. Yawan na siya na eh. Oh. Tindak eh, tindak. Taka na kani. Asa ni kani? Kana. Ana? Oh, ano dong? Sunod. All gigam ground dong. Oh, daduan mo ko niya no. Kani. Kumunta. Ano to ni? Inay. Oh. Ay, ini dogon. Kani. Binadong. Kambyo. Kumbi na ka usa. Kani tumban eh. Ya, dagan dong. Oh, inay. Hinay lang dong. Inay lang. Ingong kay ko ni inay lang. Eh. Sige, hinay lang ko mo. Bukti ko diri ni tumban man. Hindi ako na lang nay, kamao naman ko gamay, hindi mo kitutuan ha. Oh, sige. Sakit ko ba? Oh, bay mo Hinay. naman. Ginaman ka na yan. Sige dong. Sige dong. Acting. Dagan buang lagi. Oh, katalamatan eh. Oh, sa itong buong day. Oh, watay sakyan na padong uli. Kuko doy. Magugo ba doy? Tara. Gusto mo tayo sakyan ng inoon. Ya, tayo ba yan eh. Animal, yato pagkitadluan ng buang. Yat, ay, ikaw magod. Magugo, may kain. Ano ako man? Kanan, imo sa kitadluan. Anong ako man? Ayun, ganun kita ni Miss Ka. Ay, di ako. Ay,